Maigsoon ba yung gabi niya data sa atong tulumanon nga atong bayagan sa kamaturan sa DYHP RMN Tatak Cebu. Atong mapasalamat sa atong gamhanang Diyos nga kay gayunan nato sa katakna pagpadayag sa kamaturan, pagmantala sa mga pagtulungan sa Diyos, ilabi na sa atong kaluwasan. Iyaw nato si Dong Aling Bacalsong atong organizer sa pagpahatukma, pagpahaong sa atong mga kaigsunan nga dunay commitment no ba nato nga doon natay timaron nga pag-aisigutan. Atong pinanggaw higala si Bradlyn Torinia sa Church of God, Jerusalem. Nga ato siyang ika-himamat karon dunay kakulian di takabugong sa niya dunay kakulian. So atong ibaybao nga ang atong tulumanon pahayagan sa kamaturan gisibya sa DYHP RMN Tatak Cebu. Yasa ng atong bantugan o very fair moderator si Brad Dan Kuptas. Doon ay mga 11 radio stations, mga FM nga iyang gisakyan o madungog sa natong iyang mantala, mga balita o mga komentaryo sa panahon. Kaya atong pasalamat sa atong magagahong nga Diyos, ato sa pasalamat niya sa atong LGU Talisay. Pauluhan ni Mayor Samsam Gulyas, iyang kapika si Ria Congressman Gulyas. Ang tumutuyong mapaabot yun nila ang mga proyekto nga ikadapat sa mga pagkinanglan sa mga kabos 22 ka barangay sa Talisay. Niya abag sa Mayor atong ligdong buhutan mapupsanon sa nga Vice Mayor mao si Honorable Richard Francis Choy Fernandez Asnat nga bulig kayo sa Mayor. Yang iya mga kaunsiyalis nga kanunay ngandam sa pagpanday o mga ordinansa o mga resolusyones ay katabang sa mayon nato masuportahan o legal appropriation. Nga mo ni musunod ng mga councilors, siya di Golias man din lang na nga konsyal, pulos mo ni konsyal, Igol Gulyas, Maning Cabriana, Rodi Cabigas, ako ning pagumangkon, niya si Pib de Rabaya, si Dale Restauro, niya si Atty. Rocky Baas, si Alicto Bacaltos, si V. Ilanan, si Inday Josepina Consyal, ABC, o si Lister Da. Gil Restauro, mana na ito sibya. Morning mga konsyales nga nagkumpong pagtapang pagbulig sa mayo o sa daghang mga proyekto nga nagdangat nga tos mga barangay. 22 ka barangay. Kada semana magpuli-puli ang mga barangay nga 22 sa paghangop sa mga proyekto nga ipada sa mayor, kuyog niya, mayor himself. Mao nga kadawat o award ang mayor niya itong pagpakibisog nga dilit na mabuntog sa Talisay sa COVID-19 nga magalilisan kayo. Niya nakita ang iyang paglihok, pagpanalipod o sa dunay award nga nganlan og Asian Pacific Luminar Awards. Pasidungog niya itong mga pagtapang pagpanalipod sa mga kaigsunan nato nga dili mapukan sa COVID-19. Kaya, ang daghan sa kayong mga proyekto labi na sa edukasyon, way bayad, tuition fee free, ang Talisay National College o ang atong hospital sa Talisay. Kung kabusta, dunggo ta sa mawag tambalanan, watay kapalitog tambal, libre ang tambal, libre ang doktor sa Talisay City South Medical Center nga manguluhan ni may kaing tao, butan, si Dr. Agustin Agos. O sa malampuson kayo. O nakadawat sa Mayor o Seal of Good Governance nga ang iyang mga proyekto patumong sa pagbulig, pagtabang sa mga kapos. Mao nga nadawat sa ang labing taas nga award from national government to the local government.
ang seal of good governance. Salamat kayo ang talisay nun ini, dugang mga pasalamat. O ang mayor dugang sa iyang mga pagkikbisog nga matawag yun, maabot yun ang mga proyekto nga gikinahanglan pagkaya sa mga kabus. Manigog kong isuon, murag niya naman si Dong Glenn Tornia, niyasad si Honorable Aling Bacalso, one of the councilors sa Kandulawan, Talisay. Ato sa inyatag niya. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibian inato stasyon DYHP sa isunudo sa dial sa atong mga radyo. Niatong pasalamatan dako si Atty. Rubiel Fernandez Banyok nga mihatag usa ka oras pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. Daghan kayo salamat sa management sa RMN Cebu. Unya ato sang pasalamatan ang atong City Mayor sa Cebu City nga mihatag sa binyo dinhi sa Plaza Independencia. Honorable Mike Ramat. Mayong gabi tanan. Unya karong gabi una ato mga kaigsunan nga dunay tema nga karon paga-debatihan nila ni Brother Sok ug ni Brother Glenn Torinia. Ang giingon dito nga tema pamatudan nga ang bata apil sa bunyag. O mao kini ilang gisabutan nga ang bata apil sa bunyag. Ang affirmative side nini mao si Brother Sok Fernandez, FD Cebu, o advisor sa National Advisor sa Catholic Faith Defenders of the Philippines. Unya ang negative side usa ka magwalis tinuang Jerusalem Church of God nga usa ni siya ka magwali, batanon nga magwali sa ilang simbahan. Unya ang atong moderator nini si Brother Danny Cuptas, usa ka komentarista sa radyo nga daghang istasyon nga gisudlan ani tungod sa maayo sab sa iyang mga komentaryo. Yang atong timekeeper, so aton laning tabangaron sa timekeeper, mangitatag timekeeper kay atong timekeeper nga regular timekeeper wa man dire. So atong ihatag sa si Brother Danny Cuptas nga mohatag og rules and regulation sa debate. Salamat kay Brad Aling Bacalso o sa tanan na minaw sa Kabisayag Mindanao. Labi na sa staff sa DYHP Cebu ato station manager si Sir Rubiel Banyok. O nga ato regular anchor sa katinawas pagtuo o payagan sa kamaturan, Brother Sok Fernandez nga dunay debate karong gabi na. Kaya ang pamatudan ang bata apil sa bunyag. O nga ang nagitipside ani mao si Glenn Torinia sa Jerusalem Church of God 70 Sanctified. Usa ka debater may gala sa mga pagtulunan o niya ang iyang ikasangka na ilan na kayo sa Kabisayag Mindanao. Si Brother Sok Fernandez ang National Advisor sa Catholic Faith Defender. Mga rules sa debate, focus topic ug dili muisgot og laing topic. Walay personal attack sa matag usa. Kung dunay objection, i-address lang sa moderator. Ika-4, kung ang pangutana categorical, yes or no, tubagon og yes or no, then explain. 5, 30 second ang pangutana, sulod lang sa usa ka minuto sa pangutana, samtang ang tubag usalan sa ka minuto. O niya sa laing bahin kinahanglan nga dili magyaga-yaga. Kaya doon mo mga debater may gala, sabto nilang magpildin hapit, magyaga-yaga na lang para ma-out topic ang ilang kakontra. Sa rebuttal, focus lang gyapon sa topic o walay personal. O niya dili musapaw samtang nagtubag o nangutana pa ang matagapi. Ato natagaan og 8 minutos. 8 minutos ang affirmative nga Maus Brad Sok Fernandez iya pamatudan nga ang bata apil sa bunyag. Salamat kay Bradan na Cuptas, atong moderator, with due respect to him. Akong sugdon ng akong pagmamahayag, affirmatively, ako niya ako sa pag-uyod na ang bata, isa ng gamay nga bata, masuso pa, takos, nga usab siya bunyagan. Pero pasiyon ako nga akong mga pamahayag nasulat sa Biblia sa Isaiah 55:8 mingon ang Ginoo ang inyong mga paagi, ang inyong una-una mga tao dili sama sa kumpagi, dili sama sa una-una.
Kaya doon ay gisulti gyapon Ginoo nga mo ni akong gisandigan. Nga mingon na Ginoo sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 24. Ginoo mingon nga akong mga pulong tinuo nga akong gitinguha matuman. Og sa libro ni Ezekiel kapitulo 12 bersikulo 25. Mingon ang Diyos, ang akong mga pulong kinahanglan pagatumanon o dili dugayon sa pagtuman ini. Mao ni mga patakaran nga akong gilantaw nga mo'y pasikaran kaya ang pulong sa Diyos tinuod dili bakang. Ganong bunyagan man ang bata? Nga may nasuwat sa Biblia sa libro sulat o epistola rather si San Marcos, it's not epistle, gospel yun, 16 kami ngon si Jesus pangadto kamo tudluoy ang mga tao ug kadtong matudluan ninyo mutuo bunyage aron maluwas. So wag yung labot ini kay di matagkatudlo sa bata. Bata wa pa'y buot. Dili ba imong tudluan? Kay di pa siya kasabot. Ergo, dako yun nga tao ang bunyakan. Sa buhat 2, 38 mingo San Pedro, pagkinulsol ka mo. Huwag magpabunyag. Aron mapasaylo ang iyong sala ug makadawat mo sa Espiritu Santo. Klaro yun. Kaway labot ang bata sa bunyag. Tungod kay dili pa man makamaong muhinulsol, magpasol, kay wa pa man makahimog sala nga buhat nun, actual sin. Basta way labot ang bata. Dagko gyud. Nga man nga ang Iglesia Katolika mubunyag man apil ang bata. Kita nasahod sa sulat sa Biblia nga ang bunyag gamiton sa Diyos sa pagpasaylo sa sala. So katong doon na sala, mahimo siya bunyakan. Muna ang pangutana doon na ba sala ang bata? Doon na. Sa Isaiah 51:5, mingon si Propeta David, ako gipanamkon sa sala, ipaganak ako sa sala. Mingon si David, sa to pa, sa pagpanamkon daan, na sa kahimtang sala. Susama niya na sa Isaiah 48 versikulo 8 nga bisan ang bata nga naapa sa tiyan siyang inahan daan ng dunay sala. Unsa man ang sala? Kaya nga itong naibuan sa sala maong buhat, pulong nga nakalapas sa sugo sa Diyos. Pero kini, ang bata di pa man makalapas kaya pa man naibuot. Nasa libro sa ngadlan nato pagpangutan kapitulo 5 bersikulo 7 nga namatay na nga among amahan pero nakapanunod kami sa ilang sala. Unsa din ang sala nga nas bata dili sala nga gibuhat niya na panunod gikan sa sala niya danog ni iba ang bata nakapanunod sa kahimtang sa pagkaulay grasya. Nasa 14:4 kung ang tao makasasala, ang babae makasasala, makakuha pagkaglimpyo gikan niya, wala. So, ang bata, ang panganak sa babae, dunay sala. O si San Pablo ni affirm si pong San Pablo. Na sa 1 Corinto City 14, ang batang gamay, dili babalaan. Naon sa may ikatambal, o pasaylo sa sala sa bata, nga dili pa man siya makahimog pagkinulsol. Doon ay lain. Nga paagyang Diyos. O gana maong bunyag. Kaya sa San Juan 3:5 mingon si Kristo, gawas ang tao, matao pag-usap, sa tubig ug sa Espiritu, dili siya kasuod sa langit. Tubig. Sa 1 Pedro 3:21, ang tubig nagakahuluga sa bunyag nga makaluwas. O ang bata wala pa magsulod ni Kristo kay naa siya sa kahimtang
sa sala nga panulundon. Dosa man siya makasulob ni Kristo. Galatia 3:27. Nga ningon San Pablo, sa pagbunyag nagasulob kamo ni Kristo. O sa ato pa ang tao wala pa mabunyagi, wala pa magsulob ni Kristo. So ang bata nga wa pa'y bunyag, wala pa magsulob ni Kristo. Tao ba ng bata? Ganingon si Jesus, gawas ang tao, matao pag-usap, dili siya makasulod sa langit, gawas nga siya mabunyagan. Apil ba bata na? Tao ba ng bata? Tao. Asa mabasa? Nasa libro isuwat balang kasulatan. San Juan 16:21. Ang usa ka babae nga manganak magbati sa kasakit pagpanganak. Pero dihang matao na ang usa ka bata nahimugso na ang usa ka tao. Tao bata nahimugso na ang usa ka tao. Malimtan sinahan ang kasakit sa pagpanganak. Mao nga kay ato kaning diskusyon dinhi dili man kanunay lang Biblia, although much is Bible references, doon ay referensya sa referensya ni San Pablo na sa 1 Corinto 10:2 nga ang bunyag dapat sa Dios pinagi ni Moises sa tanang tao kadtong ni higawas sa Egypto o gibunyagan sila pikas ang dagat o diya silang pagsuot sa napikas nga dagat gitabunan sila panganod uban ng tubig ug nabunyagan sila. Nabunyagan. Pila may nabunyagan na to? Na sa Exodus 12:37 ang tanan gihap, pilay gihap, unsay gihap ang mga dagko rang tao 600,000 unong kagatos kalibo katong gibunyagan. Pero naapil ang mga bata o mga babae. Wa lang maapil pag-ihap, pero apil sila kayang tanan gibunyagan. So ang bata naapil pagbunyag. Katong isgutan sa 1 Corinto 10:2. Wa diyang isgutin bata, pero sa hitabo, di actual, nga hitabo, nasa Exodus 12:37, apil ang bata na bunyagan. Yakin sa man kanato ang makahimo ug katakos sa pagsupag sa Dios nga siyang pagbunyag niya ito'y gayon apil ang bata. So, di ko magmaigsoon napatpat na ko ang katarungan nga Diyos nun, katarungan nga pagbuot sa Diyos nga nung iapil pagbunyag ang bata. Kaya ang batang way bunyag, wa pa magsulob ni Kristo. Ug diyang nabunyagan na kasulob na ni Kristo. Salamat. Salamat kayo sa atong affirmative. Nahuman yung 8 minutos sa iyang pagbarog nga ang bata apil sa bunyag. Samtang sa pikas bahin sa negative side, 5 minutos pag cross-examine niya sa affirmative. Atong tagaan si Brother Green Torinia sa iyang 5 minutos pag cross-examine sa affirmative. Go ahead, Brother Green. Okay, daghang salamat kanatong tanan no, o mayong gabi kanatong tanan. Ingon man sa atong moderator Dani Kuptas o sa akong katbang Brother Sok Fernandez. Karon mangutana ko sumala sa iyahang mga gipamahayag. Di palang judo kay nga matod niya kinahanglan ang bata bunyagan kay adunay sala nga panulundon. Ang akong pangutana, sa unsang paagi ang tao maluwas? Pinaagi sa bunyag o sa pagtuman sa sugo sa Dios? Klaro kayong gisulti sa itong Ginoo. Na San Juan 3:5. Gawas ko ng tao, matao, pag-usap sa tubig ug sa espiritu, di sa kasuod sa langit. Yang bata doon na may sa. Ya sa Pinadayag 21:27, way makasuod sa langit nga doon ay bisag gamay nga buling. Di mo do, ang bata kay doon na may sa, di siya ka-intra sa langit. Usa gikinahanglas bunyag madto pa ni Kristo, matao pag-usap sa tubig ug sa espiritu. Sa tubig 1 Pedro 3:21. Bunyag, usap bunyag mo'y makapahimos bata nga matao pag-usap sa kabubuton sa Dios. Okay, salamat sa imong tubag. Sulod na kong pangutana.
kanusa nagsugod ang bunyag sa mga bata. Panahon sa buhay pa ang mga apostoles o sa dihang patay na ang mga apostoles? Palihog tubaga. Na ito ba sa referensya? Kaya nga itong diskusyon din usually mo gamit sa Word of God. Pero mo gamit sa referensya. Na sa World History by Arthur O'Brien, page 146. Nagingon, from the earliest times of the church, baptism of infant was already practiced. From the earliest times of the church. Sa ito pa mga una-unahang katuigan sa pag-eksistir sa Iglesia Katolika, doon na pagbunyag sa bata, sumalas na suwat sa kasaysayan. Unsa man ang kasaysayan? Dili mahimong kasaysayan kung way bibliography. Kaya dili mahimo nga magtumutumo sa kadigsuat sa history siyang kugalingong una-una. It must be based upon the bibliography, meaning the original or the facts which are written at the onset, covered by the truth of themselves. Muna ito pagsumungan. Okay, sunod na pong pangutana kay matod pa sa kasaysayan sa early Christian, sa sinugdan pa daw. Diha pa mga apostoles. Atong pangutana, makahatag baka og pangalan sa bata nga gibunyagan sa mga apostoles aron ang mga tawo nga naminaw karon mutuo nga dunay gyud bata nga gibunyagan sa ilang panahon? Palihog tubaga. The fact nga dunay nabunyagan, not necessarily nga mubalik ka niya itong unang katuigan pag ukay dito sa mga ngaan sa gibunyagan. Objection. Oh, no, I said objection. Oh. I will continue my answer. Doon na tira. Nga, ningon ko kaganina, sa 1 Corinto 12, nga ang bunyag gidapat sa Ginoo niya itong mga Israelitas. Nasa Exodus 12:37. Dihay mga lalaki gihap, 600,000, 600,000. Pero doon ay mga babae. Doon ay mga bata. Nga giapel sa Diyos pagbunyag. Imo pag yung pagkataan o rehistro niya itong panahon na, o may mo rehistro niya ito, imo bibiho ng rehistro mo man. Pero the truth of the fact, kang ginooningon nga, appeal sa pagbunyag, katong gagmay bata. Okay, lang yung pangutana. Ang akong pangutana, doon na ba? Doon na o wala? Walay pangalan o naaba ang nabunyagan sa mga apostoles? Aron mutuo ang mga tao nga doon na gyud nahitabo nga pagbunyag panahon sa mga apostoles. Kay with challenge ni. Kay kung doon na kay kapakita, ang kuno nako dayon karon nga pildi na ko nining debatiha. Ang kamatuoran naaman nato sa atong pagpangita sa kamatuoran nimo ug nako. Pero ako ipaibaw sa Isaias 14:24 ningon ang Dios, ang akong pulong tinuon ug akong gitinguha matuman. Siya may nagsulti nga panahon sa apostoles gisgutan, pero kitabo dito panahon ni Moises pila unong kagatos kalibo 600,000 mga laki nga gibunyagan. Apil ang mga babae, apil ang bata. Imo pa ng questiono ng Ginoo nga di mo na mamakap. Di ka ka-question na. Kung imo gyud ko pabalikon nga to sa mga pagrehistro na dili na to may imo pagrehistro na kay nga itong panahon na ang government is somewhat inimical sa religion. Ang religion sa gigukod kanunay sa panahon ni sa mga apostoles, panahon ni Nero. Muna nga moderator, the question is somewhat already answered generally. Okay, katapos sa pangutana lang, kaya hapit na oras-oras. Okay, sunod na kong pangutana, ang Mateo nag-ingon nga panglakaw kamo og himua og tinun-an ang mga katawan og bunyagi sila. Akong pangutana, doon na ba kay ikatudlo nga bata nga nahimong tinun-an sa mga apostoles? Ang mga apostoles, mga nabunyagan mo itong mga apostoles. Di mo tayo nga mahimo itong apostoles nga may bunyag. Mura itong mga pagano. O sa kung mga tanah kag diha, taliwala sa mga apostoles o sa mga apostoles mismo, nabunyagan to sila, labi na sa Espiritu Santo na sa buhat sa mga apostoles.
Palawan dos, tudling tres nga to sa Jays, ang mga apostolis, o katong naminaw nila, gibunyagan sa Ginoo pinagi sa Espiritu Santo. So, they were baptized. So, mo rin atong tubag. Pumunta na nga, bata kayo itong ipaguta na, di na ito ginaglan nga, atong pagutanok kasi mga nga niya to, because they were thousands. Gibunyagan. Yan, nagsulti ang Ginoo. Yan, iniingon naman ta. Tuo mo tas Ginoo, kaya niyo siya nga akong isulti, tinuod, o nga akong itinguha matuman. So, tinuod na, nga doon ay bunyag sa bata. Pero, pagpungutan na o kinsa mga nga niya itong pila kalibo, that is immaterial, not material so much to be used on this exchange of truth. Salamat kayo sa negative side. Siguro gigamit niya papunta na sa affirmative, Bernardo Soprandes. Siya na po yung atong tagaan karong 8 minutos pag-deny sa pamahayag sa atong affirmative side. Go ahead, 8 minutos, Brad Glynn. Okay, daghang salamat Mr. Moderator no sa di pa ko mupadayon sa pag-deny siyang pagpamatuod. Akong lakbitan sa makadiyot pagtimbaya ang akong pagtulunan nga mayong pagtan-aw karon sa tanan sakop sa Jerusalem Church of God Seventh-day Sanctified nga nagtan-aw sa tong live karon. Ingon man sa kang Elder Darlito Cabardo o sa kong pastor si Pastor Ananias Papiliero o mayong gabi kanatong tanan nga nagtan-aw karon sa atong live. Okay? So ang tema iyang pamatud-an nga ang bata apil sa bunyag, pagabunyagan. Pero ang mga bersikulo nga iyang gigamit wa gyud siya'y nabasa nga dunay bata nga gibunyagan. Gipamatuod niya nga ang mga bata apil sa tao. Wa man may magtima og bata apil sa tao. Ang among tema man, bata apil sa bunyag. Kay ako siyang gihatagan og challenge nga kung makahatag siya og pangalan sa bata nga gibunyagan sa mga apostoles, kay matod pa man niya ang pagbunyag sa mga bata panahon pa na sa early Christian, sa unang mga apostoles. Pero di jud siya mudawat sa akong challenge. Kay og mudawat pa lang siya sa akong challenge, mahibaon ta ang tanan nga mga naminaw karon nga duna gyud ay bata nga gibunyagan. Kay mao man ay tema namo. Pamatud-an niya nga ang bata apil sa bunyag. Noon ang iyang gipamatuod hinuon dito nga ang bata apil sa tao. Wa man may magtima og tao. Gigamit niya ning Juan 3:5 nga dili makasulod ang tao ngadto gingharian sa langit gawas kun siya magpakatawo pag-usab. Nga di man bata ang hisgutan diha, naghisgot na ngadto Nicodemo. Dagkong tao ang hisgutan diha. Una nga gitagaan ako sa challenge nga makatudlo ba ka nga dunay tinun-an na himong ang mga bata na himong tinun-an sa mga apostoles. Wa siya ikatudlo diha. Kay og tinuod siya nga nagtudlo sa kamatuoran, dawaton niya akong challenge. Kay kaya man ako ipabarog karon nga ang bunyagan kadto lang mga hamtong nga midawat sa pulong o midawat sa mensahe sa mga apostoles. Matod pa niya, kinahanglan bunyagan kay adunay sala nga panulundon. Wa man may maghisgot dihag sala nga panulundon, ang among tema bunyagan man ang bata. Doon na ba'y bata nga gibunyagan sa mga apostoles? Kay kung makahatag ni siya karon, daog na siya debate. Mao na nga niining higayuna sa among paglantog ikaron, wa pag yun na siya kapabarog nga dunay bata gibunyagan. Kay bisan ang Marcos 16:16 nag-ingon nga ang mutuo magpabautismo o magpabunyag apan ang dili mutuo hukman sa silot. Kinsa man nga bata nga dunay pagtuo karon, nga batang masuso, wa yung kay ikatudlo nga bata nga dunay pagtuo. Kay kung makahatag gani ni siya og bata nga nahimong tinun-an sa mga apostoles, pildi nako, balik-balikon yun ako ni. Mo na nga lisod kaayo na niya ipabarog. Kay ingon man niya kinahanglan bunyagan ang bata kay dunay sala nga panulundon.
ang Ezekiel 18:20 nagtudlo dire atong basahon. O apil ba ang bata sa sala nga panulundon? Ezekiel 18 versikulo 20. Apan ang tao nga makasala mamatay. Ang anak dili magantos tungod sa sala sa iyang amahan. Sama nga ang amahan dili magantos tungod sa sala sa iyang anak. Ang taong matarong gantihan tungod sa iyang pagkamatarong, ug ang taong dautan silutan tungod sa iyang pagkadautan. So klaro, naway labot ang bata sa sala sa ginikanan. Kay musig mo mudagan po ni siya dito nga dunay salang panulundon. Dunay sala nga panulundon pero wa na magpasabot nga ngadto nas kamatayon nga kalaglagan nga to sa impierno. Kay ang gitudlo sa mga apostoles mao'y kinahanglan sundon. No? Roma 10:17. Ang pagtuo nagagikan sa masabot gikan sa mensahe sa mga apostoles. Unsaon man pagkasabot sa mga bata, unsaon pagdawat sa mensahe kay nga bata pa man sila o pa man sila, di ba gani na kaila sila sa ilang inahan? Wala nga lisod kayo na niya ipamatuod nga dunay bata nga gibunyagan panahon sa mga apostoles. Kay mao na yung challenge niya. Makahatag gani siya bata gani nga pangalan sa bata gibunyagan sa mga apostoles. Ang kuno nako niining gabi una napildi nako sa debate. Kay mapamatud-an man ako nga ang bunyag pinaagi o ang bunyagan kadtong mga hamtong nga midawat sa mensahe sa Dios. Sumala sa libro Biblia sa Catholic Bible. Dire sa Mateo 19:14 atong basahon ug unsay gisulat diha sa Mateo 19 versikulo 14. ug ang bata unsa may pagtratar o pagtrato sa Dios kanila. Mateo 19 versikulo 14 atong basahon dire. Diara. Mateo. Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata, ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga taong sama kanila. So ang mga bata insured na daan ngadto sa gingharian sa langit. Ug ang tao nga magpakasama sa bata mausab ila ang gingharian sa langit. Mao na nga sa klaktod nga pagkasulti, ang bata dili angay sangunan sa sala nga panulundon, kay sila wa pa man mahibalo ug unsay kamatuoran. Mao na nga ako siyang gipangutana og doon na bay bata nga nahimong tinun-an sa mga apostoles. Kay kung makahatag siya, mudaog siya nining debatiha. Salamat kayo. Salamat kayo sa negative side sa 8 minutos pagdinay niya sa affirmative sa iyang topic nga ang bata apil sa bunyag. O niya, salamat kayo sa atong bag-ong moderators, si Michael Cabunilas, tungod kay ang atong regular moderator, ang iyang papa ni Halin sa laing kalibutan. Okay, timekeeper, si Michael Cabunilas. O niya, taga natong 5 minutos ang affirmative, pag cross-examine sa negative side, sa iyang pagdinay. Atong taga, 5 minutos, Brother Soc Fernandez. Bago pa kayo nalitok ni Modong Glenn, nga ang bata walay pagtuo, kay pagtuo nagikan man sa pagpamati kung pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Yan San Marcos G6, ang mga bata nga gagmay gipaduol kang Kristo yang igukos o yang ipandungan sa kamot.
o sa San Mateo 18:6 mingon si Jesus ayaw mapaghimog kapangdulan ning kagmay mga bata nagatuo kanako. Mingon mga bata, kagmay mga bata walay pagtuo. Kinsa may nagsulti tinuod? Ikaw nga ningon nga way pagtuong bata o si Kristo nga nag-ingon ang bata dunay pagtuo? Ang atong tema pagbunyag. So basahin ko din ha, og dunay bata nga gibunyagan tungod sa pagtuo. Your Honor, Moderator, the beloved one, Glenn, is not responsive by question. Bagong bagay na luwat siya ba nga ang bata walay pagtuo. Unya gikugos gani ni Jesus ang mga gagmay nga bata. Unya ningon siya ayaw mo paghimog ka pangdulan ning gagmay nga mga bata nga nagtuo kanako. Kasi ningon man ka nga ang bata way pagtuo, kinsa may nagsultis tinuod? Ikaw o si Kristo? Ang bata nga masuso mao nay way pagtuo. Pero kung dako na nga bata, naay dako nga bata nga mutuo na. So saon pagtuo niya wa pagay siya kailas yang ginikanan. Ang topic nato bunyagan ang bata nga masuso. Una itong tema. Pero ningon mo kanina nga way pagtuo ang gagmay nga bata. Pero si Kristo ningon man nga iyon yung gatagay kapangdulan kining mga gagmay nga bata. Nguban kay gikugos niya nga nagatuo kanako. Muna ngutan ako, and he would be responsive to the question nga kinsa may nagsultis tinuod. Ikaw nag-ingon nga ang bata way pagtuo o si Kristo ningon ang mga gagmay bata dunay pagtuo. Nya kanong imong mga independer nga kanang mga bata dagko na gagmay mangisgutan ni Kristo. Ang imong isgutan dagko na dagadaga nga bata. Pero gisulti ni Kristo gagmay mga bata. Wala to baga akong pangutana. Mr. Moderator, be responsive akong address niya. Okay, ang pangutana sa affirmative, no? Ingon magkaganina nga ang bata way pagtuo, pero nabasa niya sa Mateo nga ang bata dunay pagtuo matud pa ni Kristo. Ang iyang pangutana gusto niyang palutawon, asa may namakak niyong duha, si Kristo ikaw. Ang bata lagi nga kanang way pagtuo katong gikugos pa nga magtutoy pa bas ginikanan. Tagay ko bata din nga mituon yon ana usaw pagtuo niya nga wa pagay siya kailas yang ginikanan. Naay bata nga samahan na kadak-a mutuo na. Kay pwede naman ang istorya nimo. Mo na nga sabta pod ang nasulat. Gagmay mga batang gisgutan ni Kristo. Ya. Di ba nituo man tanduha nga ang Ginoong Hesukristo dili mamakak nagsultis tinuod. Niyo man siya nga gagmay ayaw niyo butangig kapagdulan ang gagmay bata. Gagmay bata nga nagatuo kanako na sa San Mateo 18:6. Basta lang yung pagkutana. Ningon ka ganina nalitok nimo nga dunay salang panulundon ang bata. Ninomdom kanina wa. Wa jud ko magingon nga dunay batang panulundon nga sala, ikaw may nagsulti ana, dili ako. Wa ka mo kuto ni imo gagi sunod ang may tungod sa pagwali. Pero ningon ka ganina nga dunay sala nga panulundon ang bata. Okay. Sunod akong pagkutana. Kining pong sa Dios nga nasuwat sa Biblia nga gilitok sa mga propeta. Niya man sa Salmos 51:5. Nga ningon ang pulong sa Dios gipaagi ngadto ni David nga ako gipanamkon sa sala, natao ko sa kasalanan. Ningon man nagkasulatan nga di mamakak nga ang bata dunay sala. Namakak ba ang Dios nagsulti niya nawa? Ang atong topic lagi, bunyagan ang bata tungod sa sala. Mabasa ba ni mo diha nga bunyagan tungod sa sala? Be responsive. What tabag is good kung bunyag nga ko lang kining sala. Ningon man ang kasulatan nga gagmay bata dunay sala. Sa 48 sa Isaias versikulo 8 mo gyapon diha paganistihan sinhan dunay sala. Mo nang ingon sa Iglesia Katolika to sa Biblia salang panulundon. Di pangutan ako ni mo nga kanang pagkasultiha sa Ginoo nga bata dunay sala. Namakak ba siya wa? Wala mamakak pero sa ang imong pagsabot mo inabaka. Kay dinha wa gyud na maghisgot nga ang bata bunyagan. Ang tong topic bunyag man. Time. Affirmative na 5 minutos na tapos na. I-continue na sa imong kaduha nga barog no kay
Pila? 8 city. So natapos ang pag-cross-examine sa affirmative side kato sa negative. Ang affirmative mo continue sa iyang pamayag nga bata appeal sa bunyag. Go ahead, Brother. City minutos. Usa ka common concept giusahan na mo nga sumala sa Biblia, sumala sa Dios, nga ang Dios dili mamakat. Sa Isaias kapitulo 14:24, ang Dios namulong nga akong mga pulong tinuod o ako magatinguha o kini matuman. Ningon man ang Dios nga ang bata dunay sala. Nya ningon pag yun ang Ginoo nga ayo ninyo pugni mga bata nga ipadungol kanako. Ikugos kay niya uban iyang ipandungas kamot. Unya ikalit man siya litok nga dunay salang panulundon pero iya day ko itong quotation from me. Pulong na ko yung ikutlo. Sagdan na to. Nga, ingon si Jesus nga gawas ang tao, matao po sa tubig o sa espiritu, di siya kasunod sa langit. Nga matod pa ni San Pedro, ang tubig, nagkalugas sa bunyag. Yang bata kay tao man. Kung na may sahang panulundon, di man makasuod bisag gamayng sala. Pinadayag 21 versikulo 27. Huwag makasuod bisag gamayng sala ngadto sa langit. Muna nga ang bata nasuwat mas Biblia. Ginoo may nagsulti nga dunay sala. Nya gawas ang tao mabunyagan dili kasuod sa langit. Tao man ang bata. Dili magtuot ang bata dili tao. Na may teksto sa Biblia sa Juan 16:21. Ang babae nga magpati pagpanganak, bation og kasakit sa pagpanganak. Pero yung katao na, kung nahimukso na sa katao, malimtan niya ang kasakit. Sa ito pang bata, tao. Kung ningon nga itong Ginoo gawas ang tao, dili mabunyagan, di kasuod sa langit. Kung sa bata, di mabunyagan, di kasuod sa langit. Kung sa kinahanglan ang bunyag. Nautana siya asa man mabasa. Nga na ipubunyag sa bata sa bagong tugon. Akong itubag siya. Nga dili man kay sa bagong tugon. Ang bagong tugon nagpaibaw niya na, pero ang aktual ngayon na tabo, sa daang tugon. Nasa 1 Corinto 12, bagong tugon, nga ang Diyos nagbunyag, yan itong mga Israelitas, pinagig panganod, pinagig tubig, pinagig ni Moises. Yan sa Exodus 12:37, kinsa mo itong ibunyagan sa Diyos? Giihap, 600,000 men. Pero daghang mga babae, mga bata, nga naapil, gibunyagan silang tanan. Sa ito pa, nabunyagan, apil ang mga bata. Yan, nagsulti mang Ginoo tinuod, di matag-ingon ng Ginoo na makak. Ingnon tato niya, nabunyagan ng mga dagko ra. Tanan man, nabunyagan ang tanan, katong mga lalaki, o katong mga bata, isan katong ikugos, o katong mga inahan. So, naay mabasa. Naay bunyag ang gihimo sa Diyos. Unang ingon ko ganina, kinsa man nato makahimo pagsupak sa pulong sa Diyos. O sa, klaro nga, doon ay pagbuot ang Ginoo, nga bunyagan yun, ang gagmay nga bata. Yeah. Asa magpasabot nga Ginoo iapil yun niya ang pagbubunyag sa bata. Nasa buhat 2:38 nga ang sumpay 39. Nga ningon si San Pedro pag hinulsol ka mo sa mga sala ug magpabunyag aron mo mapasaylo ug makadawat mo sa Espiritu Santo. Sa mga dagko na. Pero gisundan man ug kining sa ara sa bunyag dili lang alang kaninyo, dili lang alang itong mga dagko, alang usab sa inyong mga kabataan. Kanang kabataan, ako nagitanaw sa Griego, tiknoes. Plural sa tiknion. Ano saan ang tiknion? Small baby or suckling baby. Sa ito paggamay pang bata, nagkugos pang bata. Ang bunyag, dili lang alang sa mga dagko, kundi alang sa jigagmay bata. Natay mabasa. Yung pagbuot na sa Ginoo. Bunyag, kay doon na may sala. Nakagmay bata. Ako bitong gipungutanan na magkagba ang Diyos nga nag-ingon nga ang gagmay nga bata dunay sala pinagi sa pagditok ni David dunay sala na makakmang Diyos niya na. Oh, lain masag ginubangan. Wa mamakak ang Diyos. Ang imong pagsabot sok mo na sayo. Wa mo kung masabot. Ikaw kung nagbasa, ikaw kung nangutana. Usa wa kung mo himog interpretation. But the word of God spoken by David mao na nga ang bata dunay sala. So namakakpang Ginoo niya na nga gipaybaw niya ang bata dunay sala. Siya wa kung mamakak Ginoo.
ang imong utok, ang ako bang una-una mo na sa'yo, huwag mo kong himog interpretation. I am quoting directly from the Bible, and I use that as the basis of my question. So, ang atong pinangga nga suon, dili lang yun gustong mudawat sa kamatuoran. Mao na nga, nining maong pamahayag sa balaang kasulatan nga akong gigunitan, malig-on kayo. O labi na sa mga facts of history, nga doon ay bibliography, page 146 sa world history, na kanayon nga, the practice of baptism of infant was already done in the earliest time of Christianity. Sa ito pang pagbunyag sa bata, gisugda na yun sa unang panahon sa Christianidad. Pero makita mo siya, registration, mangangaan ba? Isa may magkapagita ni mo na pila na ka tuig, pila na ka libong nilabay. Kapina sa 2,000 nilabay siya tabo. Yato ng pangitaon dito. So, it's enough that the word of God we trust in Him. Nga ang po sino atong saligan, nga tinuod nga itong isulti, kaya ito man ang ibasa. Nga ang iyang pulong, tinuod. Yang bata, dunay sala nga panulundon. Yaron mapasaylo na, kinanglan mo niyakan. Gawas ang tao. Iyo siya nga, way labot ang bata na. Ya, tao man. Ang bata tao man. So dunay labot. Asa mabasa na sa Nuan 16:21. Ang babae nga magbatis, pagpanganak, batiyog kasakit. Pero ikahimukso na so sa katao, malimtan niya ang kasakit. Sa ito pa ang bata, tao. So dili siya isalikway. Gawas ang tao mabunyagan. Di kasod sa langit. Yang bata, tao man na. Asa man nila ibutang. Munang-mutan na ta, kay isulti na magbalang kasulatan. Pinagi sa pung ni David, pinagi sa pung ni Isaias. Nga bata, doon ay sala. Asa man nila ibutang. Nga doon ay sala, di man kasod sa langit. Dili kasod sa langit. May pung sa Ginoo. Gawas ang tao mabunyagan. Di kasod sa langit. Ya, apil ang bata kay tao man. Ya, dili na pabunyagan. O asa man nila ibutang. Dili sa impyerno. Kaya mga tradition sa impyerno, kaya man kahimog na kung saan ang bata. So, klaro, dinaw nga atong baruganan, naas pala ang kasulatan. Dili malugi. Kaya ang Diyos namunyag sa mga lalaki, mga bata, o daghan kayo. Pinagis pagpatikyop niya, yatong panganod samtang nilata sila sa dagat nga nahimong krasada. O ibisibis ang tubig, o gibunyagan silang tanan. Apil ang bata. Yan naman, apil naman ang bata. Sama, sige sulti sino, sige no, tanan man. Yung sa na paghimakak, kung sa may katarungan ilang ipanghimakak, nga bata dili bunyagan, nga Diyos, waman mamakak. Ingon mo siya nga, nabunyagan silang tanan. Akong gipatikyop kanila, gitabo ng panganod, ibisipis ang tubig, nabunyagan sila, pinagis panganod, pinagis tubig, silang tanan, kitsa matong tanan. Mga lalaki, mga babae, laki pang bata. Mo man isultis Ginoo. O ganong supakon man nila. Kinsa man tanga magkasupak sa pulong si Ginoo. Ingon siya gato, iyang ibunyagan. Yan ingon ka, way labot ang bata na. Huwag na bunyagi. Yan. Okay. Salamat kayo sa affirmative. Nahuman niya ang 7 minutos, si kadawan niyang barok. Samtang taga natong 5 minutos ang negative side, pag-cross-examine sa affirmative. Go ahead, Berlin. Okay, daghang salamat no, Mr. Moderator. Ingon sa akong kaatbang, Brother Sok Fernandez. Mangutana ko nimo, nga kanang giingon nimo nga ang bata kung dili mabunyagan, dili makasulod sa gingharian sa langit. Mabasa ba nimo diha sa imong Biblia nga ang bata kung dili mabunyagan, di kasulod sa gingharian sa langit? Mabasa, dili? Mabasa, pinagis pagsabot. Nga sa Mateo 25:14, kung mabasa sa usabot sa ta. Usahan mo na ito pagsabot. Niyo na Ginoo, gawas ang tao mabunyagan, dili kasulod sa langit. Ya, ang bata, tao man. San Juan 16:21, ang bata nga nahimukso, tao na. Ya, di man kasulod sa langit kung may bunyag. Kung saan na ka mangutanag asa mabasa, ligwate na lang na, sukli na lang ng gisultis Ginoo nga na makakaginoo. Pero hindi ka, kaya di mo sa kakaako, pag-supil sa Ginoo. Nawaton niya na ito, nagawas ang tao mabunyagan, di kasulod sa langit. Ya, bata, kay tao man, apil sa bunyag, sumala, sabot, ipasabot. Ya, ayaw na lang pagkita katarungan nga, ay may rehistro na nabunyagan na siya. Ayaw na lang, that is out of order. Ang bunyag, iklaro, tanan. Naabay tanan nga, isalikway ang mga bata. Sunod na pong pangutana, kay matod nimo dili man di ay mabasa,
kaning imong pagpamatuod karon sumala lang kay sa masabot, dili sumala sa mabasa. Palihog to baga. Dili lang kay pagsabot unsa masay sabto na tugoy mabasa. Doon naging mabasa katulad ingon sa Buhat 2:38-39. Nga ningon si San Pedro, kamong mga dagko pag hinulsol mo, niya pabunyag aron mapasaylo inyong mga sala. Doon na may sumpay. Pero kining sa ara sa bunyag, dili lang alang kaninyo, alang sa gagmayng bata. Sumala sa Grigo, nga nagkahulugan ng tignois, small baby. Sa ito pa, bunyag, di lang para sa dagko, para sa mga bata. Matod pas Ginoo. Kay ang atong tema sumala man sa mabasa, karon dawaton ba nimo nga dili sumala sa mabasa imong pagpamatuod, sumala lang sa masabot. Dili lang kita magkapasabot ugoy na basa, namay na basa. Kung luminor lang kadong, guminor sa mga dagko ni Ginoo pag hinulsol mo, pabunyag, aron mo magkadawat sa pasaylo sala ug Espiritu Santo. Kamundag ko, insulting Ginoo. Pero kining saras bunyag, dili lang para nyong dagko, sa gagmay sa nga bata. Ya, balik-balik kong natugbasa nga unsa may sabto na tugoy mabasa, namay mabasa. Sunod na kong pangutana, unsa may makapaluwas sa tao, ang pagtuman sa kasuguan o ang pagpabunyag? Pagtuman sa kasuguan, sugo man sa Ginoo, sa Ginoo. Gawas ang tao magpabunyag di kasud sa langit. So may tumano na to, bata, tao man di man ni kanding, di man sa ni iro, di man sa ni itoy. So apilas bunyag kay ang bata tao man. So di modo importante na ang isulti sa Ginoo nga atong tumanon. Busa nangutana kag makapaluwas pa ang pagtuman, kaluwas sa Katoliko nagtuman ana, nga bunyagan ang gagmayng bata. Pero kamo, di lang ko masiguro, o wa mo mamunyag sa gagmayng bata, kamo ay nagsumpak di lang Iglesia Katolika. Kinsa man nga bata nakatuman sa kasuguan. Kanang kasuguan dili pa natumanon sa gagmay nga bata. Kayo pa man ang age of reason, mao na ang age of reason, musugod na ang atong pagkabata, makahunahon tagon siya maayo, makatubuhat na tanan. Pero ang bata, dadon sa kinikanan, butan ingon si Jesus, ayaw pugni ninyo ang magiginikanan nga mudalas mga bata nga rin kanako. Yan sa may ni Kristo. Aron mo punyaga na bata. Asa mo pa sa Galatia 3:37. Ang bata, kung wala pa mabunyagi, wala pa magsulob ni Kristo. Kay tao man ang bata. Ang tao wala pa mabunyagi, hindi kasulod. Sige harian ni Kristo. Yan bata, tao man na. So pabunyagan gina siya, kay tao man. Gawas kung ang bata, dili tao para ninyo. Siguro mo kung ang bata, tao. Di ba? No? Di ba? Mao gani nangutana ko nimo kay mingon man ka nga ang bata bunyagan unya nagsugod ang pagpamunyag sa mga bata panahon sa mga apostoles mo nang gisundan ta kadiha sa imong pagpamatuod na doon na ba kay ikatudlo nga bata gibunyagan sa mga apostoles kanang pangalan. The gravity and the weight of reason done by man and done by God. Sa pangatarungan nga duha, ang usa gihimo sa tao, ang usa gihimo sa Dios. Ari kita gihimo sa Dios. Usa may gihimo sa Dios. Sa ang pagbunyag nitong mga Israelitas, apil lang dagko. Apil ang mga bata, apil ang babae. Nya mangutana pagadi sa apostoles nga Ginoo ni naghimo niya na mangita pag sa hinto na namang general isulti. Okay. Salamat kayo sa 5 minutos pag-cross-examine sa negative side ngadto sa affirmative. So, ato ning iliwag ang 7 minutos sa negative side. Last na nga pag-deny sa ilang gisabutan nga topic nga bata way labot sa bunyag. Brad Glynn, go ahead. Okay, daghang salamat Mr. Moderator ingon man sa akong pinalangga nga suon Brother Sok Fernandez. Nga niining gabhiuna akong gibalik-balik sa iyaha pagpangutana nga kinahanglan bagyod ang bata bunyagan aron maluwas, matod niya kinahanglan yun aron maluwas. Unya ako siyang gipangutana unsa may makapaluwas sa tao, ang pagtuman o ang pagpabunyag. Mitubag siya ang pagtuman. Karon unsaon man pagtuman sa bata sa kasuguan nga wa pa man siya kamuwang-muwang diri sa kalibutan. Mao na nga lisod kaayo na niya tubagon. Matod niya doon ay mga bata nga gibang bunyagan. Unya ako siyang gi-cross-examine kung doon na ba kay pangalan sa bata nga gibunyaga sa mga apostoles.
Di gyud siya katubag kay we challenge na nako. Kung nagtugaan ba gyud ni siya sa tinuod o namakak? Kay kung tinuod siya nagtugaan sa tinuod, makig-challenge ni siya nako. Ngao, naay bata gibunyagan na ako'y mabasa. Apil din ako. Mao na nga bisag unsaon nako pangutanan niya, perting likay-likay niya, lukso-lukso gyud siya nga di siya maipit. Mao na nga kining akong pangutana kay with challenge man eh. Tubangan ako siya nga ang bunyagan kadto lang mga hamtong sumala sa Bibliyang Katoliko para way bias bitaw. Atong basahon kung kinsa may bunyagan ang mga bata apil bas bunyag. Unahon ako pagbasa ang Juan 3. Nag-ingon dire, jutay pa ang ilang pagtagad sa iyahang paggipadayag mahitungod sa ministro sa Dios. Gipadayag ni Hesus kanatong tanan nga wala nato hibaw-i. O mitugkad mao ang Kristiyano, dili ang mga tao nga mituo sa Dios. Ang mga Kristiyano kay mituo ta sa barugana ni Kristo mahitungod sa tibuok kaluwasan. Nga ang bunyagan kadtong mituo. Kanang bata usa man pagtuo sa bata nga wa pa man na sila mahibalo ug unsay kasuguan. Kay ang Marcos 16:16 ang mutuo raman, ang mutuo magpabautismo maluwas, ang dili mutuo matoy hukman sa silot. Nan unsaon pagtuo sa bata nga wa pa man na siya kamuang-muang na atong kuan diri og bunyagan magyaning bata. Ang bunyag dire buhat 8 sa Kristohanong Katilingban Bible. Ang bunyag nagbago sa tao pinaagi sa pagtuo. Samtang ang pagtapion sa kamot nagkahulugan sa pagdawat sa espiritu sa paaging walay putol gikan sa unang pagdawat sa Pentecost. Kining pagtapion sa kamot nga mahimong pirma sa simbahan karon nagdala og gasa sa dinamismo o ang kahayag sa Kristyanismo kinahanglan ampingan sa ingon sa nahitabo sa sinugdan alang kini sa hingkod nga mga tao nga nakaapil sa aktibong paagi sa simbahan nga nakasinati na sa kinabuhi sa atong pagtuo. So klaro nga kadto di ang bunyagan kadtong nakasinati na sa pagtuo. Makadawat na sa mensahe, makatuma na sa sugo sa Dios. Alang lang di ay kuno sa mga hamtong nakaroon og bata ibang bunyagan wa pa na kahibalo og unsay kasubuan nga gipa-absorb sa ilaha. Mao na nga ako siyang gipangutana kung doon na kay bata ikatudlo nga nabunyagan panahon sa mga apostoles. Wa siya ikatugan basta na ay bunyag, gibunyag. Pero klaro kayo diha, ang Bibliyang Katoliko nagtudlo nga ang bunyagan kadtong duna na pagtuo. Atong basahon diriya sa Lucas 3. Kung kinsa man ang bunyagan kay lisod kaayo nga ato lang tagnaon, ato lang bana-banaon, basta na lang kay naigiingon din ha nga bunyagi ang katanang katawan kay bata apils tao pabunyagan. Unya kay ang gitudlo diha sumala sa Kristohanong Katilingban kadto bang modawat sa mensahe, kadtong nakasinati na sa pagka-Kristohanon. Na ang bata usaw man nimo pagka-Kristohanon nga di man makailaga ni halos sa iyang ginikanan. Diri lang sa Galacia 2 versikulo 26. Pinasagi sa pagtuo kamong tanan nahimong anak sa Dios o sa paagi nahiusa kang Kristo Jesus gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. No?
ang dunay pagtuo mao'y bunyagan. Kanang bata wa pay pagtuo. Mao na nga ako bitang gipangutana siya nga makatug-an makasulti ba ka og dunay bata nga gibunyag pangalan sa bata. Mao na nga with challenge na ang akong pangutana niya. Kay ang Roma 10:17 mala sa atong pagtuo, nakatuo ta pinaagi sa atong madungog nga mensahe. Na kanang bata makadungog na sa mensahe. Wa pag yun na makadungog. Mateo 19:14. Itong basahon. Mateo 19 versikulo ano? Lagi Mateo 28 day. Mateo 28:18. O miduol si Jesus umiingon kanila, gihatag kanako ang gahom sa yuta tungod niini ang panglakaw kamo og himua mga tinun-an ang kanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagtuman sa tanang sugo kaninyo ug hinumdumi nga ang hangtod sa katapusan sa kalibutan. Okay, salamat kayo, Sir Katib Said. Puros na sila mahigala, nakabarog o matag duha. Matag usa kanila, pero doon na pa 5 minutos ihatag to ni Bradshaw para pag-cross-examine Sir Katib Said sa iyang pag-deny sa programa ni Bradshaw na bata apil sa bunyag. Buhat, Bradshaw. Mutuo ba ka, Glenn, nga ang Diyos nga mahan nga magagahom sa tanan o si Kristo usara? Mutuo. Good. Mutuo ba ka nga nining duha pulo sila gamhanan o equal in power? Objection, Mr. Moderator, wa man may magdebate diri gamhanan. That is the premise of my question. Ang akong kung lutoy pagpangutana nimo kay niya may nasuwat sa Biblia. Kaya sige magagpangutana ba? Nga doon na ba'y mabasa sa bagong tugon nga mga apostoles namunyag o bata. So akong gihimo ang sa pagkumparar nga ang amahan o ang anak parihara pulo sa gamhanan. Namunyag man ang amahan. Mabasa man nato sa 1 Corinto 12 nga namunyag siya katong mga tao nga ni layas gikan sa Egypto niya na apiki sila dagat na o gihapak ni Moises ang dagat pinagi sa sungkod ni Aaron pikas na imong daan. Pagabot nila sa taliwa gipandungan sila sa paganod o mibuhagay ang tubig o gibunyagan sa Diyos ang tanan. May mga lalaki, may mga babae, apil ang bata. Ang kuan yun, ang pulong gibunyagan niya ang tanan. Na karaniwan magkaka wa mo bunyag ang Diyos. Ug na may mabasa nga namunyag siya sa tanan. Pangutana, namakak Ginoo wa. Ang ako laging pangutana ganina ba? Nga doon na ba kay ikatudlong apostolis na munyag? Ayaw ko dala dito sa Diyos na munyag. Angay kang pangutana kay ang pangutana ni uyon ka man nga ang amahan o ang anak pariha nga gamhanan. Ya, imo bang pagitaon yun nga apostolis mo mamunyag nga mas ubos man na kay sa Diyos? Siya may namunyag ang Diyos ang tanan? Nga ko pangutana, nasayop ang Ginoo sa pagpamunyag sa tanan, apel ang bata o wa? Basahe ko din ha nga ngalan sa bata diha gibunyagan. Ana nga bersikulo. Abi no di kana bang pangutana nga bata kay pagitaon niya nga ang Diyos nga bata kadaghan ato 600,000 mga lalaki. Kapil sa libo babae mga bata. Nya magakuha kagungahan ato dito nung ano bibaw nimo? Dili mo na nga sa tinure ra ba? Ditugaan ka nga ang Dios amahan ug anak parihara gamhanan. Ug nga gamahan dili mamakak. Dili. Ya, siya namunyag tanan iyang gibunyagan. Ya mangita pag gipamunyaga sa apostoles nga labaw man ang Dios busa ang pangutana asa nimo mabasa sa balang kasulatan nga si Kristo ug ang Dios amahan. Mabasa nag-ingon ngayon bunyag ang bata. Gibasa nako sa inyong libro ang inyong Biblia sa Kristohanong Katilingban nga ang bunyag alang sa mga hamtong. Mauna
imo di ay supakon ang inyong Biblia nga inyo haman yun ang Biblia nga ang bunyag alang sa mga hamtong nga midawat sa mensahe. O na nga kung makahatag kag dunay apostoles nga nagbunyag nga nahimong mga tinun-an nila bata aw pildi na ko ni ring debatiharon. Ang mahinungdanon magbubutan na ini Glenn. Kung ang mga apostoles na munyag ba, yan naabagay mga registration names, mga bata register names. Di magkakapita ng register names. Pero nga akong ipagutan na, hai may bukat ang bunyag nga gihimo sa Diyos Amahan o ang bunyag sa mga apostoles. Dosa, ang pagutanan ako, Mr. Moderator, very somewhat clear and candid. Asa mabasa sa Biblia, diya sa bagong tugon, o diya sa daang tugon. Ay ko basahin itong ingon di mga ang mga dagko ramoy gisigutan sa Biblia ang Katoliko. Dili ba ito diya man ito footnote ni mo basahan? Kanang footnote ni mo na Biblia. Kung ang ipasabot ito sa footnote, nga ang mga dagko, kinahanglan tudluan o sa. Pero nga kung pagkutaan na rin, kinahanglan tubaga kayo magkadaog na ganini. Isagos ko kamo. Asa mabasa sa bagong tugon o sa daang tugon nga nagingon ng Diyos, ayaw bunyagi ang bata. Ayaw pa iya pang imong pagkutaan na kadili ito tubag, footnote to sa Biblia. Dili ito linyas Biblia. Okay. Imo din supakon nga inyo man ni Biblia, di man ni amoa. Ang giingon din ang bunyag alang sa mga dagko. Ang pangutana sa affirmative negative side, asa mabasa sa Biblia nga bata dili bunyagan. Imo nang responsibilidad sa pagtubag kay iya imo ang panahon sa pagtubag. Para maklaro. Asa mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Jesus o ang Diyos Amahan ba nag-ingon ayaw bunyagi ang bata. Ayaw pagbasa ng footnote di mo na Biblia. Okay. Akong tubagon. Asa mabasa maton nimo. Unsa ang pagbasa nga wa may gibunyagan? Mo gani nga ang gisulatan ang mga dagko. Wala sulati ang mga bata nga apil sa bunyag. Mao bitaw nang gipangutana ta kaganina kun do na ba kay ikatudlo nga apostolis na munyag og bata wa kay kakatubag. Do na wala ka mutuo. Ang akong gisulti nimo ayaw pagtubag og lain. Mr. Moderator, I am asking responsiveness. Tukma ang tubag. Nga ko po na doon na ba kayo mabasa sa Biblia, sa bagong tugon, sa daang tugon, nga nagingon ng Diyos nga ayaw po niya gagmay mata. Kana mo imo tubagon. Ug doon na basaha, wa inagawa. Wala. Wait. Ang mabasa sabton. Di ba? Ang Biblia basahon. So, ang inyong Biblia nagsulti. Inyo man di man ibayas. Salamat. Nahumanag yun, matag habig, duha ka baro, duha ka pangutana, matag usa. Salamat kayo sa rebuttal karon dan ni Brad Ali Bagaso, pero ako sa pasalamatan ako kauban si Michael Carbonias atong timekeeper, si Fredo Alboro usa ka CFD ug uban pa ato technician day, kisa nga technician ato Julius nga na speakers Pernita ug uban pa kaubanan niya ato nang ihatag ang katundanan ngadto ni Brad Ali Bagaso kay siya mo introduce sa mga ribatista. Iuna niya ang negative side. Go ahead. Salamat Brother Dan sa imong gihatag nga time. Unya ang katapusan mo hatag ni sa rebuttal si Brother Sok ang affirmative side within 5 minutes. Then ang mo rebuttal karon si Brother Glenn sa negative side. Nya kitang tanan tao diri naminaw, kitang lim sabot. Dila ta yung pildi siya kay di na balik. Ato ihatag si Brother Glenn 5 na lang. 5. Okay, daghang salamat no. Ingon man sa atong mga audience karon daghang salamat. Ingon man sa akong katbang Brother Sok Fernandez ug sa atong timekeeper ug sa atong moderator. So karon rebuttal. Nga ang tema lagi pamatud-an niya nga ang bata apil jud sa bunyag. Nausaon man na nimo pag-apil sa bunyag. Nga ang gisugo dia sa Marcos 16:16, ang mutuo magpabautismo, magpabunyag, no? Maluwas. So kinahanglan nga naa na kay kaugalingong prinsipyo
nga mudawat na ka pinaagi sa santos nga bautismo. Unsaon man pagdawat anang bata nga napugos naman na siya tungod sa inahan. Di ba? Mao na nga ang gitudlo diha gingon bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu Santo ug himua silang tinun-an. Mao na nga kung makahatag gani ni siya pangalan nga bata na himong tinun-an, amo na challenge ako niya. Pildi nako. Pero gibasa na nako sa Biblia sa Kristohanong katilingban nga ang bunyagan dito kadto rang mga hamtong nga midawat sa pagkakristohanon. Usa niining kagabhion, wa na siya kapabarog. Kay adto man na siya mo dagan dito atong gibunyagan ang mga tigulang, mga babae, lalaki, kay bata man apil na sa tao. Nausaw man ani mo pwede di mabunyag tagway ngalan. Kinahanglan nga na ngalan. Kay naaman ko'y mabasa sa inyong Biblia nga ang bunyag alang lang sa mga hamtong nga midawat na sa pagkakristohanon. Mao na nga kung makabasa siya gani karon bata nga nahimong tinun-an sa mga apostoles kay namin bunyagi silang tanan nga pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo o himua silang mga akong tinun-an. Mao na nga kung makahatag siya bata nga tinun-an ang apil na tanan. Kaya ang giingon din ha, mahimong na akong tinun-an, himua silang akong tinun-an. Dara. Sa Lucas 3, busa giloko pagtaak ni Juan ang tibok kayutaan. Og ang kasikbit sa suba sa Jordan og nagwali siya miingon hinusuli og biyae inyong mga sala og pabunyag kamo pasayloon kamo sa Dios. Una, kinsa may anak, kinsa may bata karon makahinulsol siyang sala. Kung makahatag siya, apil di ko. Una nga, nahurot naman na itong oras, ay hatag na po niya ni, ang yahan na po ni. Salamat kayo, salamat. Mao to ang katapusan rebuttal ni Brother Glenn Torilla, ang negative side sa magwalis tinuang Jerusalem Church of God. Ato yatag ang katapusan rebuttal sa atong affirmative side, Brother Sok Fernandez. Atong tema nga akong pamatudan nga apil ang bata as bunyag. So akong napamatudan. Ya ang argumento nako dili pulong yano nga pulong lang sa mga apostoles, pulong gyud si Dios. Nga gikutlo ni San Pablo 1 Corinto 10:2 nga ang mga katawhan nakadawat og bunyag katong mga tawo nga naigawa sa Ehipto pinagi sa pagpandong sa Ginoo pagtabon sa panganod ug tubig o gibunyagan dito ang tanan. Asa mabasa na sa Exodus 12:37 nga ang Dios gyud mo'y namunyag. Nga gibunyagan unom kagatos kalibo ka mga lalaki. Ug daghan sad kay sila magtanan, mga babae ug mga bata gibunyagan. Klaro kay na. Nakinahanglan ni gahon na nga pagkako na dili na tinuod ng isultis Ginoo. Dunay labaw nga tinuod, di man tab kahimo ana. Way tawo nga makahimo nga ang Dios na sayo. Kay gisulti nas Ginoo sa Exodus 14:24 ang akong pulong tinuod nga akong gitinguha matuman. So unsa ka tinuod gisulti sa Ginoo? Ang tanan yang gibunyagan. Yami ko tawa mangita ko rehistro ni nga kinahanglan pud mo gitahan mo nga bitin kahana ana. Usa na ka milyon kapin. Usa ang atong pinangga nga igsuon nilipay ko kay mo dawat basad og gusto. Kay gusto man ta. Yang ako lang pangutana nga gipabot akong mutubag siya para likon ba ngayong ibarugan nga way labot ng bata sa bunyag. Nga moingon si Jesus nga way labot ang gagmayng bata sa bunyag. Moingon sa Dios naman way labot ang batang way buot sa bunyag. Ngutana ko asa man ta mabasa na. Wa sila way mabasa niya. Ingon siya nga
ang imong pagsabot buhay na sayo, wa mo ko magsabot. Gikutlo lang ako nga akong gibasa sa Biblia. Ug mo nang gipungutana taka nga kung sakto nang imo nga way labot ang bata sa bunyag, di pangitaig kong teksto nga ningon si Jesus, way labot ang bata sa bunyag. Nga naman nga ningon si Jesus nga pasagdi ang mga bata. Nga ipaduol ka na ko, gikugos pa niya, kaya gagmay mga bata. O kung sa may kahulugan niya na, nga ipaduol ni Kristo. Pero ang tinuod nga pagpaduol sa mga bata, samtang din na nato na makita sa Kristo, pinagas bunyag. Kaya sa Galacia 3:27, ningon San Pablo, ang wa pa'y bunyag, wa pa magsulob ni Kristo. O sa bata nga wa pa'y bunyag, wa pa magsulob ni Kristo. Yan dili kasud sa langit. Ang way bunyag. Nasa gipabulong ni Jesus sa Juan 3:5, gawas ang tao, magpagkatao mo usab, unya pinagi sa tubig, siya malawas. So ang bata pinagi sa bunyag. Bunyagan. Kinsay mo daas bata sa ngadto sa simbahan, makagini ka na. So, mabunyagan ang bata. Klaro. Busa klaro kayo nga itong pagpamahayag nini nga itong igsoon, wa makahimo sa pagbunggo, pagbuak sa tinuod. Kaya usara magyod, namakakba ang Diyos, pag-ingon niya, gimunyagan niya apil ng mga bata. Wow. Namakakba si Jesus nga, singon nga, pasagdi ang mga batang ipaduol ka na ako. Kaya sila makadawat sa sakramento sa bunyag binagisini ka na. Doon na ba'y mabasa? Nga si Jesus mingon, ayaw bunyag ang bata. Wow. Tungod din ng duha kagatarungan, ang iyang anak sa pagluan, wa makahimo sa pagluan. Hinoon nagligod na kinahanglan gini ay nga ang bata bunyagan, tungod kay dunay sala, o guway tunay sala nga magasuod sa langit. Makuha ang salang panulundon sa bata, pinagi sa bunyag. Kusa, wa mingon si Jesus, ayaw bunyag ang bata. Ipaduol ang mga bata nga rin kanako. Daghang salamat, may gabi is tanan. Dengan salamat Brother Sok sa imong rebuttal o gunya sa pasalamat sa DYHP o gunya Brother Sok sa imo na lang panapos nga mensahe alang sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan o Mindanao. Imong panapos nga mensahe. Salamat kayo, salamat sa DYHP RMN Tatak Cebu na dugugtas lalayang dapit sa kapubutan sa Pilipinas o sa ubang mga nason. Salamat kayo ni Atty. Rafael Fernandez Manyok, akong parinti niya atong pasubo pagampo sa bagulang nihalin ngatos kamot sa Dios nga iyang amahan si Ginoong Ruperto Manyok. Niya atong nagaduo sa ta sa haya niya si Dong Rufil nagpaluyo sa atong programa. Madungog mabati ini. Niya kini atong programa diya paminawan ninyo importante ni done orderly tungod sa rules. Nagabantay mo magsulti si Mondong John Glenn, ako ba siyang ispantahon, salgahon? Wow. Nakabantay ba mo nga samtang nagsulti ko gi sapaw siya nako? Wow. Kung doon ay reklamo, ato man na ito i-address sa moderator. So, muna mga inigumang igsoon, daghang yun, may nang inyong debates plus sa independensya. So, kano man, diri ba na mo sa gawas ba? Minaw lamig radyo. Klaro ba kayo? Sipa pag kayo? Klaro kayo? Meaning orderly. Kaya doon naman tayo rules. Huwag man tayo dinikit sa mudaog. Nato dinikit sa magatabang. Pagtudlo sa kamaturan. Si Glenn, magkahimo pagtabang sa pagtudlo sa kamaturan. Pinagis siyang pagsupa. Niya pinagis sa pagtubag. Niya ganang tubaga, dili mao nga tubag sa gapingayo sa nangutana. O makatabang. Muna nga, dili tamingon, ikay nagadaog, ako'y napildi, ikay na daw. Nagtinabangay ta, pagpaybaw sa kamaturan, ngatos na minaw nato. Salamat. May gabi. Niya si Donglin, doon natay assignment rong sunodong. Wala lang ako, basig na ay gusto mo pong namo uli, sinakasan. Pahuway siya ka. Ako sa'yo pasalamat ni mo kay ituman mo na ko akong panahad nga thank you kay Donglin nga you have the future. God loves you.
Nag-practice ko ako, nag-practice. Salamat kayo, Dong Glenn. Yung mga igsoon na to, salamat kayo. Basta doon na mo yung mga igsoon diri nga ganahan mo barog niya musupak sa ini doctrine of the Catholic Church ato nang welcome niya dili ta mag-away, dili ta mo awayon sa kay pinangga lang tanan sa Ginoo. Ang mga pinangga sa Ginoo dili man mag-away. Okay? Salamat tagbo tapuhon nga atong tulumanon nga atong payagan sa kamaturan. Balik ta sa studio DYHP RMN Tatak Cebu.